Yan ang rutina mas nga pulutan tayo amdama. Manok, nitig. Sayang Cookies sa bayo, istorya kayo mga istorya ta, doon malpas tayaw. sayang di na pa namin tayo ng Andres. Sa pang kami nagkita rarawan. Sa balimit kinagkita mi. Pinakita yaw. Ni Kwamoy. Ni Brianna. Oh, ta. Sige, istorya kayo ba ita? Kasano kayo makadayo dita? Matuuna no, seryoso ka. He, pudot lang gurutin. Ano, orahin nyo pa yung tingal daw nga malpas. Bayag maji makingkukan Andres. Teta pa urit to. So, nakita man na, pumupuraw pa tipitak ti saka kaon. Tumangkin tapitak taon. Nakaralupak pa yung mga ruday. Pwede ko kunyot tao eh. Huh? Ne? Toy pagyapan na mata. Tinay, rapak. Ha? South ulang ko raud. Kisa ba si katagrab dita? Why natin ay bunubong ko na eh. Ano ta pinakyaw mo? Una, nangangailangan ko naman. Okay. Gibingay ta. Gibingay kami na, orya-ra uplaan. Dalo tayaw? Uy. Bal natin na parpartak. Mano nga tira up? Mano tatanya, magbag na ti arawanay. Hindi mo magbag na tira up. Tugtog ka. Ay, tugtog ka mano ko raud. Mano tatan, 400 saya, may saldaw. 400. O, 800. 800. Sige. Pagbibigayin tayo aja. Tamba. Sige, o, 400 ha, 400 mo lang. Nataman, checker din. Makararago pa ko na eh. Nyata nga ko ha. Nyata nga kapag pahin na tao eh. Basta kung nalatatan na, sinikta ko. Kwa? 258. Yung kita nga na eh, tapi bukunan. 258 ito eh. Kapag ko eh. Sa pinag-ango mo. Uy, kabisado ka to. 258 ito. Down. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket. Sa pinag-ango mo. Uy, kabisado ka to. 258 ito. Down. Makararaw pa ko. Tita Yorglanin na eh. Ita ako. Naparpartak, pakas dyan. Tita Drugay. Oh, mayat tagitog kilin na eh. Madi nga na po daw. Panahon na tagta. Kasano ka na rap natin? Asidag, kadayaw. Tamtaman lang ah. Kaya siyempre dapat pa. 258 ito eh. Medyo napintas dapat tirap na ito eh. Nasila na ito eh. Hoy, kasya pa po. Muna ka manundusa. Apay, nagtangkong mati para upnan. Siyempre ko rod. Nay. Ulan ako na ito ko rod. Mariusip. Kararado ka na suyod sama ito eh. Ni. Up. Sinambot na ka na dito daw. Mariusip. May tungkol mo nga tatay. Yay. Tumapot na tayo ramok na. Kasla mo lang covered court eh. Pula. Ah. Hindi pa'y dumisubay. Pinalak ang tatayata. Kaya niya matin na alam mo di mo nakaruruot mo. Ni. Lamon na, lamoy. Nag... Ha? Ah. Mariusip. Kaya talaga natangkain? Kinatanggan na kita man eh. Baling ka pa yung basketball. Madadail, tiko ko ito eh. Sumagayam ng inata, nagtangke magayam. Pagkagantay na. Pagpwisto ako nga eh. Yun eh. Taubo na natong kulam. Ula. Ni. Dapat nabarita tayo ito eh. Ha? Dapat nabarita tayo.
Di pa isapay na pakikyan, mate. Maduso pakikitatan. Mariusi mati nga papalo. Tukol mati ko ana ni Dimsey. Jay. Tipuon na. Baling. Awan na, madi mabiyag ataw. Mariusi. Nay, daki di kastuyain. Reklamo ka na reklamo, di ka lang tagtugkoy. Sa bagay, 400 natin. Tangkin mo ni masit lamay lumlom. Mariusi. Di ka panda na tulay, tinalulok na yun. Ala, tumpawon titilapyat to yun ah. Nay, ang mong pagitiswan na Kailangan pa yung agaburan. Nga tao, pitis no pupong. Ni, Tamtaman lang. madi lumnid. Yan ay ko lang tibulong na ginatang ko. Kano tayo natamalmal pa sa ato yung kasi katangkain. Mariusip. Sige, malpas tayo tulad tayo malpas tayo ah. Kastoy di raraw pamiday, tartarayam may. Yung kunan ako dahil ka nagparapay. Yan ako mabalain. Tukol. Ah, Mariusi mga tinga tugtugkulanan. May chamchambatan boy. Madi may tugkilin ni. Mulat tao. Basta ka mukha yung na. Mariusi. Mulat tata. Nay, Kaskas tayo pitak na nay. Pagdisaw. bagsikat dapat kisakawan nay. Usang pa'y kaburan. Kisa ba natin? Ras! Dapat ruta, di pinalungtot tayo luot ni. Ako raw. Kasi sultat tayo. Nyamat, nagpaparay. Uri ka sa no kaparta mo. Tukol kas kadaon kulam. ramot na. Sika nagsikat tao, puro tukol pa gini. Hey, marami ko ng pang-urko ka. Mariusip. Unay pa may among boy. Eh ata parparto nga maon. Gwapo nga rin. Bapo ko raw. Basta may tugkay ya. Hey. Magbayag kayo. Sa kanyo, may sa oras lang nga ba? Pantay ata uy. Karamay mo ah. Wala, di na ya. Puro pa kalsada ko raw pak ah. Sa dabo na kan kwa pagsingatan. Siyempre, Dimsey, dati kuha nato ya, painom na. Da ah. Garay, aji maswildok ito, aji kaguntoy, katang kupulutan na yun, bagay marak. Hey. Palag. Ano nga rutina eh, mas nga pulutan tayo amdama. Manok, nitig. Ha? Sayang, Kukis sa bayo, istorya kayo mga istorya ta, doon malpas tayaw. sayang di na pa namin tayo ng Andres, sa pang kami nagkita rarawan. Sa bali may tinagkita mi. Yung nakita yaw. Ni Kwamo, ni Brianna. Oh, ta. Sige, istorya kayo pa ita. Kasano kayo makadayo dita? Matunan no seryoso ka. He? Pudot lang gurutin. Ano, orahin nyo pa yung tingal daw nga malpas. Arawan Umupitak tayo mo. na. Pakyawan nato yan. Baga mga arawan. Bali na to. Nakatakan. Bayag, balig-bayag mo ti. Tungkol mo. Nice. Tatakan nyo, purong tumalakat at tapanunuyaw. Pa. Damag di pa. Pulutan kada ara mo ti. Atas banaw. Ito ti pang pagana, ti pinagbiag. Nice. Mariusip. Takan nyo kidita. Sa ka man itang aminin, tama di nakapalubusan eh, bakit mo? Mamuan na nga nagrapa ka di ka ng pagkatang ko ah. Gudwa kami. Talaga? Kasot kami ka. Katanga lang. Di na. Nice. Tunay. May atin no siya yan. Di talaga kanyay guru din ah. Madi ah, siya lang ah. Kitam, Tin ah. solo. Ana, di kayo mo alam makadadayaw. Timsay, kita takabay mo. Ha? Sigurado ata tungkol nata madi mabiyag ata. Kabisado raw natan. Ay raw di kanya kata. Hay. May sabulan hindi pa nakaungar. Puro makadagtaw. Sta. Nice. Kita timsay baka tukol ata po nata. Sikapam. Ha? Nagbabayag kayo, nakadayo ako. Kung itagtugtog mo ba kasayatan mo tanay. Hindi maayusan. Nakarabrabaw mo, nagbasit pitak na.
sa bating kaguro doon. Karigrigat mga tugkin, nagtangkin. Ras ko dati, ras. Hililang ko lang sa teataw. Ang kadupay, nagango na ni. Niya, di na lang pinilipili mitin. Tayo sa pagbanan, Dray. Matitarak mau. Hindi ka daw. May tata, mabiyagata. Golden hen sa toy boy. Dray, manubulan bago nakawar. Kulang ko lang may sabulan. Agdawat. Bay nang kasuna matipay. Agre-recover pa ilang. Purwa ka taktaw. Bayag kayo. Awa, salakatan na eh. Hay. Kumot, pitak na naman sa pagpistwistwak. Kumapot ko yung ramok natan. Kailangan pa eh. Kana kayong tapos Uwi nitan, na, di pa di, nasad sa pitak datoy. Mario Yusef. Yun, nalpas mo lang. Oh, yun, no? Ay, may mete ah.